Bantay ka, Maria, ha? Di na po ka may eskwela. Basig magpaatik na po ka ito ni Claire. Wabay ito siya klase. Dili lagi, mami. Magtarong, Jud Maria. Nakautang-utang na ba yung ana yung pag-eskwela? Magtarong lagi kong eskwela, mami. Wala mang kaibilib sa kuha, oy. O, balon ko. Nganong 20 raman ni mami? 20 ra imong balon karon kay absinot kay kang dako. Atay, kagamay ra pud ani, oy. Bantay, di na po ka mo sulod sa eskwelahan, ha? Hala, may klase sila Maria. Nga ako wala. Kinahanglan, dili pud mo eskwela si Maria. Sakha akong buhaton ha. Ay, tama. Kuluran din ako ng kalendaryo og pula para mailad si Maria nga walay klase. Agay! Mailad jud si Maria ani. Ako siyang sugaton, Big. Para ako siyang istoryahan yung walay klase. Unsa man ni si mami, oy. Gitagaara man kog 20 pesos. Niaplitihan pa na ako ni Ron og bakan fort. Mabilan na lang kog 5 pesos. Yung sa nalay mapalit ani, ice water. Maria! Oh, nanapog ka diri, Claire. Ngano nag-uniforme man ka, Maria? Mo eskwela ka? Lain pa manugway kog kanding, Claire. Kay naka-uniforme man ko sa ato pa mo eskwela, Jud. Ngano mo eskwela man ka, Maria? Nga ang pagkahibalon ako, wala may klase. Tinuod ka, way klase? Tanawa ra ng kalendaryo, Maria, di ba pula? Ang pasabot ana, holiday, wala klase. Pag sure diha, Claire ba? Wala man ako nimo giilad basig makasab-an na pug kong mami ani. Bahala gud ka, Maria, kung dili ka mo tuo, basta giingnan na ta ka nga wala klase. Okay, mutuon na lang ko sa imo ha. Tama ra pod kay 20 ra pod akong balon. Basta ha, walay klase. Wala lagi, dali na kay magdula na ta. Sige, Claire, kay magdakpanay ta. Ali, Claire, dili ta magdula. Yaho man, wala tay kawasay dito sa yuta ha. Dili ra kita sagbot. Sige. Bato, bato, pik. Bato, bato, pik. Bato, bato, pik. Ah, alat ka! Wala patay ha. Hoy, kana po. Hello, good morning, ma'am. Ay, hello, sir. May buntag. Unsay ato? Absent lagi si Maria, ma'am. Ha, absent? Mo pa man ito'y paglakaw diha, sir. Wa pa din naabot? Ma'am, bago ra magkukunang check sa attendance, wala good siya ba? Ay, sige, sir. Salamat sa pag-inform. Bye-bye. Sige, ma'am, bye-bye. Ano dahil ka ni sulod, Maria, ha? Bantay lang dyan ka sa kuaron. Bukod, Claire! Bukod ay ha? Patay, nadagma si Maria. Maria, bangon, ali. Pumangkay klaro, Claire, oy, manulak bang ka? Wala man gud na ako tugituyo, Maria. Napandol man gud ko, mo tong natulak ta ka. Wala na po ka ni eskwela? Nanawag imong maestro sa ko. Wala daw ka dito sa eskwelahan. Alaman daw klase, mami. Ingon si Claire. Unsay walay klase, Claire? Alangan, pula man ang kalendaryo, pasabot walay klase. Unsay pula? Nga dili man holiday karon. Lawa, Claire. Dili man day alidiron. Ikaw, Jud Claire, ha? Nagbutbuot, Jud ka. Labaw pa'y maestra nimo. Nituo man pud siya. Sulod mo dito, be.